Grabing kusuga. Kaingon mi nga, awa na. Wa na yung mabuhi ani kay grabing lupa na gud mga sin. Nakita na ko sa akong balay nga naguba, nitangis ako. Akong gikak lang akong banak, so nitangis ako. Kay bisan gamay lang to nga biyay, pero do kwa na sa akon ba dito gud no nidag ko akong mga anak. Maglibog ka kung hain ka mo sugod. Kayo ka magisugdan, kay puro man nagkaguliyang. Usaon naman lang nato, asa naman ta magklase. So what the teachers did, nagtinabangay in town pag-construct sa makeshift gikan sa nga guba nga mga buildings namo. So nakahimog makeshift inabagan sa one o mga komunidad dinhi. Here in the Philippines, communities are organized. People have incredible determination, motivation. These resources are amazing. And so it's very important that we recognize these resources and we tap into those resources. We support these resources so that people continue to strengthen. Kay ang Caritas Mungod, dili lang kutob ang iyang pagtabang sa mga tao sa pag-identify lang, sa pagpili lang sa mga beneficiary sa housing project. Iya po di gamit ng opportunity ang housing project para pag-empower sa mga tao. So mas complex ang iyang method. Gitawag niya kanang owner-driven nga approach. Sa Caritas, apil man ang owner gayod, kinahanglan mo apil ka gayod sa mga ila inang i-participate gid nimo kay para maturing nimo nga ina imo gayod sa igkahuman na imo apil nimo nga ini nga biyay mitabang aksini may ara aksini kusog sini nga biyay. Mangita gud kami sa nang sakto gud nga proseso nga mga materyales ba nga maka brato-brato kami kay sulti pa niya pangita kamo ining tagan kami makatipid kami sa amon gastos ba para maka may mabilin pa sa amon gamay pag finalize na ano na mahatagan na migbalay na apil nag meeting ang akong asawa sa mga training na niya ni follow up ako nga musud ako sa ila bilang panday. Sakto gyud ang ilang nahimo nga hatag og tabang kay subong gani karon makasuporta nako sa akong mga igsuon labi na gyud akong anak kapaeskwela tagtarong ba. Ang usa gyud nga kaayuhan dira nga nahatag kay inang ang mga nahatagan sadto daw dili na sila mga tamaran kay ba na sila kung nanong ilabuhaton sa resiliency siguro no dili lang ta maghisgot sa kabakod sang balay kundi kabakod pud sang nahibal-an sa among mga beneficiary do na may ito mga seminar bahin sa mga disaster maabot sir ba kung sa amon mga kung sa amon role nga mga PTA na kami ang mag-organize ang community. Ituluan at kami paano magpabakod sang sa balay. Ituluan kami mag-manage sang kwartang atong pagpaobra sa ngamon biyay. Sa meeting namo sa WASH, nakakatun kami sang pag-maintain sa CR, sa septic tank. Kung may kwarta, ara lang sa kusina ng mga ng tambal. It's successful because we allow people
to do what they're very good at, working together, supporting each other. Mahimo sad ko nga halimbawa ba para sa ila. Pwede di ay nga ang usa ka beneficiary kung decidido lang gud nga makakaton gud, makaantigod sila. Gusto sa kong makatabang sa gitagaan o naghatag na mainsakto ang mong trabaho ka makapuno sa scale bitaw nga amon gustong nga maabot nga para kung to ame sa gawas competitive na bitaw mitanan. Garbo kay na ako nga nakatabang ko sining eskwelahan nga among gi kwanron kay ipasigarbo sa nako sa akong mga anak nga ari sila nga eskwela ug di lang pud sa akong mga bata sa uban pong nga mo eskwela nga ni. Dako kami pasalamat ang mga ginikanan nga atong among eskwelahan dire hapsay na kompleto na school room komportable nga bata mga kabataan ba sa ilang pag-eskwela. Very satisfying yun ang trabaho sa Caritas. Kay makita man na sa maka-impluensya kag tao, so nindot kayo sa feeling. Very rewarding kayo siya. Maka-impluensya kag tao, makatabang ka sa, labi na sa ako ang part nga, local ko, taga dirira sa Bantayan, makatabang ko sa fellow Bantayano na ako. So especially sa weaker nga section sa community, so it's very satisfying. When we leave, the idea is that people, after the next disaster, people are in a position with the skills and the capacity and the knowledge to recover and reconstruct on their own.